Gikan sa diversion road sa Maa, pasulod sa Crocodile Park, Davao City, ingon ani nakataas ang linya sa mga sakyanan. Sila ang mi-avail sa drive-thru vaccination pero alang lamang kini sa mga magpa-booster shot kontra COVID-19. Sama na lang ni Virginia Villanueva, nga alas 6:30 pa lang sa buntag kaganiha, milinya na siya kauban ng iyang bana alang sa ilang booster shot sa bakunang Pfizer. Apan pasados 10 na sila naturukan. Bisan pa man nga dugay ang ilang paghulat, mapasalamaton gihapon si Villanueva sa gimuntar nga drive-thru vaccination sa Crocodile Park. Convenient sa amua, especially sa mga seniors na dili na maglingkod sa init, diha na lang sa car at least, no. This is a very, very good move actually. Sama ni Villanueva, sa Yusab Milinya kaganyang buntag sila ni Puga sa drive-thru booster vaccination sa Crocodile Park o Pfizer ang giturok kaniya nga bakuna. Okay man, mas mayo gani kay mas mahangin ba siya, comfortable kanang especially although naghulat mig dugay pero sayo man gud pud mi niadto nang niguro pud mi ba. Pipila lang si Villanueva ug Puga sa daghang Dabawenyo nga milinya sa bagong gibuntar nga drive-thru vaccination sa syudad alang sa ilang booster shot. Kagahapon, Enero 11, 2022, giablihan o gisugdan ang pilot rollout sa drive-thru booster vaccination sa Crocodile Park nga ikaduhang drive-thru sa syudad nga ang usa anaa sa People's Park. Sumala ni Dr. Princess Ibay, ang Medical Officer 3 sa Local Health Support Division. Walay restriction nga gipatuman sa drive-thru booster vaccination sa Crocodile Park, Sanglit, gikan A1 hangtod A5 ang ilang gina-cater. From waiting time, we will distribute the forms. Then after giving the forms, we will do the screening. And after ma-screen sila sa cars, they will go down for the BP taking. Then after sa BP taking, vaccination na tayo. And then for the after vaccination, the post-vaccination natin na 15 minutes na waiting time. Dugang ni Dr. Ibay, tungod sa anunsyo sa lokal nga gobyerno sa Davao, pinaagi silang social media kagahapon nga dunay giablihang drive-thru sa Crocodile Park, gidagsang na sila sa mga gusto magpabakuna karong adlaw. Around 1,000 ang target na kwandere, no? Actually, we have our first drive-thru sa People's Park. And then after seeing na medyo mas marami yung nag-a-avail kasi actually we intended the vaccination there for the PWD, senior citizen, yung mga unable to walk yun, no, and pregnant. Then after seeing na medyo mas marami yung gustong mag-drive-thru, so Dr. Acosta with the help of the City Health under Doc Ashley and the City Government of Davao and syempre the DOH, we initiated this drive-thru. Abli gikan Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon alang sa mga gustong magpabakuna edad 18 anyos pataas ang drive-thru booster vaccination sa Crocodile Park. Kung sa Crocodile Park taas ang linya o gidagsang sa mga Dabawenyo ang drive-thru booster vaccination alas 10 sa buntag kaganiha, dinhi sa People's Park makita nga dili na kayo taas ang linya sa mga sakyanan. Maihap na lang ang mga sakyanan nga milinya alang sa mga magpabakuna. Pahinumdum sa lokal nga gobyerno alang sa gusto magpabakuna, dalhon ang vaccination card, DQR, valid ID o kaugalingong ballpen. Eugene Hinuta, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.